kilingban, himo kami agahon, among pangayon, sa mga tuon ng Diyos nun, na Pilipino. Diyos nun, o sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala, aron andam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Pakita agugmaong kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasingamahi nulsulon ayagi isalitwan Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Karuyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makusganong nagbugbuon ta kanamo sa espirituhanong gasa, aron hihatag kanamo ang pangunahuna nga makapaymuot kanimo ug magpasudbay kanamo sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug kariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo bato kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok klabawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo, nga may mga Sadusiyo o mga Parisiyo didto, mingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Parisiyo ug anak pagayod og usa ka Parisiyo. Gipatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini,
Ang mga Parisiyo ug ang mga Sadusiyo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Sadusiyo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Parisiyo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon, wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingali may espiritu o anghel nga nagsulti gayod kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang gabi una, nianang pagkagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantay ako, Diyos, ay Ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagtambag kanako. Bisan sa gabi nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Ibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantay ako, Diyos, ay Ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing, nalipay ug ang akong kalat nagsadya. Ang ako sab nga lawas nagapadayon diha sa pagsali. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag ngadto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong buotang alagad maduno. Bantay ako, Diyos, ay Ikaw ang akong gilauman. Pangitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kasadya
diha sa imong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miyahat sa langit ug mingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab niya tumutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausaon ta sila, amahan, mausaon ta sila, dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako, ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Giatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayon. Ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako. O nga nahigugma ka kanila, ingon nga ako nahigugma kanako. Amahan gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako, atoa usab sila. Aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako. Kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhatang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan, wala makaila kanimo. Apan nakaila ko kanimo o kini sila, nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila o kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatonan usab nila ang imong gugma, alang kanako o magpuyo usab ako diha kanila. Mga igsuon, mao kini ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigo ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoong Hesukristo nagampo alang kanato nga unta kitang tanan maiusa bisan og lain-lain kita og hunahuna, lain-lain og mga tara sa kinabuhi, lain-lain ang tanan natong gitinguha.
Apan ang pagampo sa atong Ginoo nang hinaot nga kitang tanan magkayusa gayud. Kanabang gitawag nga unity in diversity. Lain-lain ta, apan usara ang atong katuyuan. Ang atong Ginoong Hesukristo sanglit siya gitawag man nato og high priest. O kining mong ebanghelyo karon usa ka pag-ampo sa usa ka high priest, usa ka mediator between God and man. Kay buot sa atong Ginoo nga kitang tanan makayusa gayud bisan dili sa pinulungan. Apan gitinguha sa atong Ginoo nga maiusa kita pinagi o gugma. Ang pakiusa kung wala gani ang gugma, dili gyud na siya mulungtad, dili gyud na siya musalir. Sama sa atong Ginoo, iya gayud nga gipahimugatan nga naigugma kanako ang akong amahan, naigugma usab ako kaniya, ug ako nahigugma kaninyo. Ubusa ang gugma mao gayud ang gihatagan og importansya aron nga mulungtad gayud ang panagiusa. Ang panagiusa kung walay gugma, wala gyud mahimo. Dili gyud ni siya musalir. Dili gayud mulungtad. Bisan gani ang simbahan diha sa Vatican Council II, usa sa mga dokumento maitungod man og ecumenism. Now kining ecumenism mao ni ang atong relasyon sa Simbahang Katoliko ngadto sa mga dili Kristiyanos ug ngadto usab sa mga dili Kristiyanos. Magisgot ganita Kristiyanos katong mga nagtuo sa Ginoo apan dili sama sa atoa nga relihiyon. Ug kato usab nga mga relihiyon nga dili sama sa Kristiyanos mao'y panghinaot sa maong dokumento nga magkayusa gayon. Busa kita usab sa atong katilingban inay nga magdinautay, inay nga kanabang kusog kayo ang criticism, atong ipanghinaot nga may usa unta kitang tanan. Kay importante kayo kay kita mga anak man sa Dios. Ubot sa Ginoo nga iya mga anak makayusa gayon. Mao nga matag-usa kanato ang atong Ginoo nagdasig nga magampo aron nga kita madasigon maning kamot aron nga makayusa kitang tanan. Manindog palihog. Ngadto samahan si Jesus nagampo alang sa kayusahan sa atong pagpaabot sa Pentecostes, madawng nga kita ngadto samahan o magampo alang sa matud nga kayusaan tali sa tanan niyang mga anak. Matuwaw kita, amahan namong tanan, hiusaha kami. Amahan namong tanan, usaha kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan mahiusa sa kasing-kasing ug sa hunang-huna uban sa atong Santo Papa Leo ug sa atong mga kaobispuhan magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, ihiusaha kami. Nga ang kalibutan mutuo kang Kristo tungod sa panig-ingnan sa mga Kristohanong nagkahiusa, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga binunyagan diha kang Kristo madala ngadto sa makitang kahiusahan og ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang matagbanay, mahiusa diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga panaghiusa, uban sa Dios, hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Balang amahan, pinagi ning mga pag-ampo, ang tanang katawhan madala ngadto niya na kahiusahan, nga imong gipaambit uban kaniya, nga imong gigugma, sa wala pa buhata ang kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta Ginoo sa sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagay pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa dawaton ta O Ginoo, nangamoyo kami santo sa kining mga halad, ug tapos madawat ang halad sa espirituhan ug gasa, maghimo kini kanamo nga tunay nga halad alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, hangig matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, napakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila mikayab nganna sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kaitasan, sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha sa upahan, ipasalamat kanimo, mipika sa mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug ingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawata kini og Panginom kamong tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo malay. Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Kristo, naghalat kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami da sa gugma. Uban ni Leo mong Papa, ni Alberto mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuaw kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ngalay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, amoy ko ang himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, umabot ka na ang imong ginharit. Mahatuman ang imong pag-uod. Dinhi sa yuta maingon
sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakanan. O dili mo kami itugyan sa panulan. Inonoan, luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang dahon kahangtod sa kahangtod. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinay bilin ko kanyong akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong paginigsunay. Salamat kami, aloy kami, Kordero sa Diyos nga nagawagdan sa sala nakalimutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nagawagdan sa sala sa kalibutan, kami kaluhi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. My Jesus,
I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ang nadawat nga mga misteryo ng amoyo kami Ginoo, pinagi sa pagtudlo, makapakato namo kanimo, o makaandam ka namo alang sa mga gasa sa Espiritu, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Perpetual Novena to Saint Ferdinand the King. Christ the King. Saint Ferdinand King was a great administrator who had very deep faith. His sweet friendship with you inspired him to be a just ruler, and he pardoned those who attack his throne. We ask him to pray for the leaders and administrators who have been criticized unfairly by the public, eroded of authority by power grabbers, and persecuted by the ungodly for their Christ-like ways. Give them your strength, Lord Jesus, and help them to forgive and forgive again. Bring peace to their battlefields and grant them respite when they grow weary of imitating you. O God, who was pleased that Blessed Ferdinand should fight thy battles and overcome the enemies of faith, grant that, protected by his intercession, we may be delivered from the enemies of mind and body. Amen. Saint Ferdinand King, pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dado natong kalinaw ni Kristo.